my vlog guys na akong pangutanon si Lola siyang mga kinabuhi na iyang gipang buhat karon guys na pwede niya iingon sa kuha guys na nakasuwat na sa papel guys ang akong pangutanan niya guys. Kinabuhi ni mo sa imong pag-skola na imong favorite na song. Sa imong life la na kuan kay imong pinaka-favorite na song la sa pag-school ni mo la. Dagaan mo ko. Kung kapulit ko, di mo mga kanta. Dagaan mga kanta. Dagan day kag mga favorite song. Dagaan mo may music. Di makamao jud ka. Kanya pakleon dito unsang kantahe imong gustuan. Mayong karon labandera o na ako'y nang laban nabon. Lang patulo ko si wong pagka-favorite mo na kanta la kanta ko mo la. Kinala. Kay nindot biya kag tingog. Na. Three, two, one. Kanta sa kanang binisaya unsa? Basta imong gana na kanta. Uh-oh. Mama. Sige Mama. kanta. Oh mama ko. Hain ka na. Lantawa ko ang naalala mo. Mag-unsa na ako nga walay bandi, walay mama o papang kapainan. Ba't ano sa kahitasan di nagmalan nga walay kasalanan. Loha o loha, kapait sa loha, ning kagulanan, nga dili mapala, simba kong madisgrasya, ang inyong pinamay sangli, kay sinalikoy. Manamig interview ni Lola siyang mga kinabuhi sa una guys. Napa ni part 2 guys na mga interview guys na pwede ninyo makitaan guys na part 2 guys na kung bagong i-upload guys or next day ba ron kay pag iniga ugma guys kaya kasi naman ako ugma guys so ayok na mo nakatunan ani guys na pwede katon ninyo guys na maayo kayo guys na lovely kayo guys sa mga video na kung ipanghatag ninyo guys. Shout out na sa mga tao guys sa nagtanaw sa akong mga video guys. Thank you for watching and goodbye.